Taliwan ni mga kaso sa pagpamatay din sa Sugbo, subling gipadayag sa kapolisan ang ilang kaandam nga matubang si patawag unya nga Senate investigation. Si Mayor Tomas Osmeña subling mihingan sa mga polis nga mo nagpaluyo sa mga kaso sa pagpamatay. Si Nico Serino sa report. Wala pa'y nadawat nga komunikasyon ang Police Regional Office 7 kabahin sa giplanong Senate investigation sa mga pagpamatay nga nahitabo dinhi sa Sugbo. Kahinumduman ang minority bloc sa Senado na nawagan og inquiry taliwa sa nagkadaghan nga pagpamatay. Kung may imbitasyon nga madawat, ang PRO7 mananghid pahinuon sa kampo krame niini. Apan gipadayag nila, andam silang moatubang niini. In case it will push through, we're now preparing our data and statistics to show our report. In case it will push through, okay? I think the whole PRO7 will be ready to present our facts or our answer to their query in the Senate. Sa interview kaganiha, si Mayor Tomas Osmeña way lipod-lipod nga mitumbok sa pipila ka police officials dinhi sa Sugbo nga nagpaluyo sa mga pagpamatay. Gitandi pa niya ang performance kaniadto sa kapolisan sa Dakbayan ubos sa pagduma sa kanhi hepe. Our police is okay. Under Doria, we were the #1 police department in the Philippines. In the Philippines, that includes Davao City. When they came in, you have all of these killings. You know, they executed Dumpi. Usa sa labing uwahing kaso sa pagpamatay nga nahitabo ang sa barangay Malubog, kundiin 5 ang nakalas. Padayon pa ang investigasyon sa insidente. Apan subling gipadayag sa kapulisan, wa sila'y kalabutan adto. Tubag kini sa unang pamahayag sa nakalingkawas sa insidente nga matud pa, pulis ang responsable. We deny that we are involved there, okay? That's why the CD is investigating the case. Now we are checking all angles. Sa iyang bahin si Governor Junjun Davide, suportado sab ang investigasyon nga ipatawag sa Senado kabahin sa mga pagpamatay aron mahibaw-an ang tinuod. May pagginong tingali para ma-determinar yun. Sa gayikuan namin, may suhestyon pa ang gobernador aron matino kung may kalambigitan ba ang PNP sa mga pagpamatay. Samtang makatabang sab ang Senate inquiry sa investigasyon sa Commission on Human Rights. Giangkon sa CHR7 maglisod pag-irog ang ilang investigasyon tungod sa kawalay mo saksi. Nico Sereno, Balitang Bisdak.